medical record sa pasyente nga namatay sa Mandawi City Hospital. Gidudahan nga gidoktor, duha ka susamang dokumento, managlahi og content. Mga sakop sa sindikato nga nalambigit sa pagpeke og mga tseke, nadakpan. Mga estudyante gi-seminar sa mga krimen nga mahimo gamit ang internet. Tigtaod og billboard na kuryentihan sa pagtaod niya sa usa ka tarpaulin. Mga traffic accident sa SRP ni menos human gipatuman ang speed limit. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanitibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Miyerkules petsa 28 sa buwan sa Enyero tuig 2015. Ako si Glenn Soco. Amo nang ihatod ang masayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, gikatakdang muhimo og nationwide address karong alas 6 sa gabi si Presidente Noynoy Aquino bahin sa naitabo karon sa Mindanao. Ilabi na sa naitabong niadtong Domingo diin kapin sa 40 ka mga sakop sa PNP Special Action Force ang nakalas. Duha ka subuan ng Police Glenn ang lakip sa namatay sa mong engkwentro mao nga isip pagbangutan og pagsimpatiya nagsulob og black armband ang mga sakop sa Cebu Provincial Police Office. King Perez, Suginlimi. Gawas nga naka-half-mast ang Philippine flag sa Cebu Provincial Police Office, nagsulob karon og black armband ang mga sakop sa kapulisan sa lalawigan. Kini agig pagpakita silang simpatiya ug kasubo sa nadangatan sa kapin 40 ka mga sakop sa Special Action Force sa kapulisan nga namatay atol sa engkwentro tali sa MILF ug Bangsamoro Islamic Freedom Fighters niadtong Domingo. Gingong 5 ka rebelde sab gikatahong nakalas sa hitabo. Nasayran nga iserve unta sa maong grupo ang arrest warrant. Batok ang Jemaah Islamiyah leader Zulkifli Binhir o si Commander Marwan ug ang Abu Sayyaf leader Abdul Basit Usman. Lakip sa mga nakalas mao ang mga Sugbuanon nga silang PO1 Windel Candano nga taga Dumanhog ug PO1 Romeo Sempron nga taga Konsolasyon. Si Cebu Provincial Police Director Noel Guilliamac mismo mo'y personal nga mihatag siya ng letter of sympathy ngadto sa mga kabanay sa napatay nga mga pulis. Muhatag sabang CPPO ug tabang pinansyal. Kini pag-wear na to armband, no, black armband is to show support, no, and sympathy sa mga slain na staff officers. And pagpakita sad ni nga kami sad nag-uulsan mi sa nitabo sa ilaha. We believe that the higher headquarters of the Philippine National Police will not sleep on this one and they will. Kanhi sakop sa SAF ang team leader karon sa Provincial Intelligence Branch nga si SPO1 Reynaldo Solante. Din 8 ka tuig siyang na-assign sa maong pundok sa wa pa mabalhin sa CPPO. Alang niya nga di katuuhan ang mga nahiaguman sa SAF kay gitaubos sila og mga trainings nga makapahanas nila labaw na sa mga dagkong operasyon sama sa nahitabo niadtong Domingo. Ilan ako makuha kung siya wa magita dito sa panghitabo pero murag imposible kayong mahitabo na sa SAP kay sa ako nang gingon nga ang SAP pagsuod lang sa SAP alon piti ng lisura sa posising. Mularga karong gabi ang mga kabanay sa nakalas ng mga pulis ngadto sa kauluhan kundi indad-on og guna ang mga patayng lawas sa mga pulis. King Perez, News 5. Subay sa maong balita, Kapitolyo mohatag og hinabang sa kabanay sa mga Sugbuanon nga pulis nga napatay didto sa Maguindanao. Jinky Bargio, Suginlimi. Human mabalita nga duha ka mga Sugbuanong sakop sa PNP Special Action Force ang lakip sa namatay sa panagsangka sa kapulisan ug Moro Islamic Liberation Front uban sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters didto sa Masasapano, Maguindanao niadtong Domingo sa hapon. Ang provincial capital misaad sab sa paghatag og hinabang ngadto sa nahabiling pamilya nga anaa dinhi sa Sugbo. Ang nangamatay nga sila si PO1 Romeo Sempron nagdako sa lungsod sa Konsolasyon, samtang si PO2 Wendel Candano lumad nga taga Barangay Lawaan sa lungsod sa Dumanhog. Ato na pabuton ang advice baron sa but we are ready and willing to help the family ini mga policemen nga nangamatay ang taon dito sa Maguindanao. Si Gobernador Junjun Davide nagdumili sa paghatag sa iyang mga panlantaw sa paghatag sa autonomiya sa mga sakop sa Bangsamoro human sa nahitabo. Apan kung siya kabuton, mas maayong makabot ang kalinaw tali sa gobyerno ug sa mga rebelde.
Ako, my personal position is we should pursue peace sa Mindanao. I think that's the key to development there sa Mindanao. Jinky Bargio, News 5. Questionable ang dokumento nga gi-issue sa Mandawi City Hospital. Human nasakpan nga lahi kini sa unang gi-issue sa hospital sa namatay nga pasyente nga nahatagan og sayop nga tambal. Buot na sa abogado sa kabanay sa namatay nga pasyente nga makaapil og lingkod sa himuon nga investigasyon tungod sa pagtuo nga adunay tinguha sa pagdoktor sa mga dokumento. Andrea Patenia, Suginlimi. Kagapon bugtong discharge summary ra ang gihatag sa hospital nga tukang Cesar Coliflores. Gani gihulagway kini nila nga questionable kay nahatagan na diay discharge summary ang pag-umangko ni Jocelyn ni atong Enero 9. Lahi ug unod ni ini kaysa sa unang gi-issue sa hospital. Susama og dates ug number ang duha ka discharge summaries apan managlahi na ang content ug mga signatories ni ini. Sa unang discharge summary, duha ra katambal ang giingong nahatag kang Jocelyn. Apan sa ikaduhang discharge summary, nahimo na kining 5 ug mas detalyado na ang mga nakasuwat nga proseso nga gibuhat ngadto kang Jocelyn. Nagduda ang kampo ni Coliflores nga dunay pagdoktor sa ikaduhang discharge summary aron panalipdan ang ilang mga doctors ug staff. So we can sing ana gyud ni gamay nga I do not like to call it tampering, but I want them to explain why there are two discharge summaries on the same date and signed by two different persons. And this is the very reason, Manggod, nga why we are asking for it immediately, all the records, because we are not charging of any discrepancy or tampering, but we just want to keep it, to safekeep it, na why mga other intrusions. Sa akong nakita, di kalikayan nga medyo magduda ta, pero ako na lang ihatag ang pagsalig na to sa kang Atty. Lacerda kay nabot naman ni sa punto legal. Gikwestiyon sab nila kung nganong nakasuwat sa ikaduhang discharge summary nga gidapatan og antibiotic alang sa urinary tract infection si Jocelyn nga wa man kini gipaubos sa laboratory test. Buot karon sa kampo ni Coliflores nga pangayuon ang tanang medical record si Jocelyn ug nang hinaot sila nga di kini pang doktoron usa ihatag nila. Ang mga gipangayong dokumento ni Cesar mao ang medical abstract ni Jocelyn, iyang discharge summary, medical certificate, final diagnosis, kopya sa laboratory works ug kopya sa resulta sa mga workups. Buot na sab nila karon nga kwaon ang mga ngan sa tanang staff sa ospital ni atong higayuna, lakip na sa gwardya nga giingong mitabang sa paghigot ni Jocelyn sa diyang nagsugod na kinig wild. Nangayo sila nga makalingkod og apil sa himuon nga investigasyon sa DOH, Mandawi City Hospital ug sa Mandawi City Government alang sa transparency ug aron di kadudahan ang resulta niini. Kundi sila matagbaw sa resulta sa investigasyon, padayunon gyud nila ang pagsangat og sumbong nga homicide sa korte, lakip na ang mga kasong administratiba sa PRC ug ombudsman batok sa mga doktor ug staff. Yes, we are giving them a week or two. We are just giving them a week or two. After that, we will independently initiate the action, and then for these people to just answer it in the proper forum. Kanunay nga gisuwayan sa News 5 nga kuhaan og pamahayag ang Mandawi City Hospital apan di usa sila mo pagawas sa ilang habig. Andrea Patenia, News 5. Gipaubos og cybercrime seminar ang mga kabatanunan gikan sa dakbayan sa lalawigan sa Subo aron mapahibaw sa mga modus sa mahong krimen diin kasagarang mabiktima mga minor de edad. Leslie Caminade Vistil, Suginlimi. Di mo minus sa 60 ka mga tinunan sa high school gikan sa nagkalain-laing tunghaan sa mga dakbayn sa Talisay, Mandawi, Naga ug Danau, uban sila mga advisor ang gipaubo sa cybercrime seminar pinaagi sa Provincial Women's Commission. Tungod sa pagka-advance sa teknolohiya karon, daghan ang malambigit sa cybercrime sama sa mga minor de edad, ilabi na ang mga kababayan-an. Pinaagi sa mga seminar, mapahibaw ang mga batan-on sa mga nagkadaiyang modus ug matabangan ang PWC sa mga tinunan nga masayran kung kinsa kadtong mga nalambigit ug nabiktima sa mga krimen. Inviting students para nga mo-serve sila as mahibaw sila what the law is all about. Kahibaw sila unsa ning problema, kahibaw sila nga ang mga bata, mga busuhan unsay kadaganan. So they can, hopefully they will tell us nga mao ni sila. So multiplying ourselves in the persons of the students.
Usa sa mga namulong ang taga NBI Cybercrime Division nga si Jay Salanguste, diin iyang gihatagan og katin-awan ang mga tinunan ug unsay mga binuang sa internet. May nalaman sila. We gave them tools on how to make their online experience and surfing very safe from exploitation. Nasayran nga padayong gipaubos sa monitoring ang tibuok Sugbo tungod sa cyberpornography activities. Dunay gipang monitor karon ang NBI nga mao'y utok sa maong operasyon. Based on open sources, very prevalent. Maraming mga reports and we are looking into those reports. We are monitoring online activities of some interesting persons, some notable persons through our undercover operations online. And we have also informants, so we are also moving to Ang orientation seminar dunay temang I Refuse to be a Victim, gitambungan sab sa 40 ka mga out-of-school youth gikan sa 5 distrito. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Ilanay kaugalingong forensic laboratory ang National Bureau of Investigation Region 7 kay miabot na dinhi sa Sugbo ang ilang mga kahimanan gikan sa NBI Central Office. Pinaagi sa tabang sa outgoing regional director na sa NBI 7 nga si Attorney Max Salvador ug mga pribadong individual na tukod sa ilang compound ang laboratorio nga halos kompleto nasa kahimanan nga mahimo na nilang magamit panahon sa kalamidad ug pagsulbad sa mga krimen. Ang laboratory mahimong magamit sa ballistic exam, fingerprint examination, ingon man alang sa autopsy o chemistry. Bugtong kapasidad sa DNA testing ang wa pa sa NBI 7 sa pagkakaroon. We do not have to ask for their help. We can immediately take action. Karong unang quarter sa tuig 2015, sugdan ang groundbreaking alang sa Terminal 2 sa Mactan Cebu International Airport ubos sa pagdumala sa GMR Megawide Consortium. Samtang mga kausaban sa tupahanan na sinati na sa mga biyahero ingon man sa mga mutagbo sa mga boat. Andrea Patenya, Suginlimi. Karong buwan na unta sugdan ang construction sa Terminal 2 apan wa kini mahinayon kay dugay nakakita og relocation site alang sa Philippine Air Force kun PAF nga maoy nag-okupa sa dapit diin tukuron ang Terminal 2. Ibalin ang PAF sa tapad rasab ni ining luna. Dunay contractor alang sa replication ni ini mao nga kun mahawan na ang 17 ka structure sa kasamtangang luna sugdan na sab ang groundbreaking sa MCIA Terminal 2. 37 acres sa kasamtangang luna nga gi-occupy karon sa PAF, ang tukuran sa Terminal 2 building lakip na sa usa ka commercial mall nga gi-target mahuman karong tuig 2018. Right now, we are very pleased. There's been a statement from the Mactan Cebu International Airport Authority that they have tendered the bid now for the contractor to relocate the Philippine Air Force. So hopefully we could soon begin the groundbreaking for Terminal 2. Maobserbara na sab ang pipila ka mga kausaban sa MCIA karon sama sa pagbalhin sa domestic departure entrance ug pagbutang og mga landscape. Gibuksan na sab ang meters and greeters area sa ubos aron di na kinahanglang maghuwat sa atbang ang mga kadtong dunay mga gipaabot ka pasahero ug mahimo na silang manglingkod sa air-conditioned section sa sud diin mas makamonitor sab sila sa mga flight arrivals. We have the meters and greeters area that's now open for free to the public. So before the meters and greeters, when they come to meet their families, they are across the street. When you arrive at the domestic arrivals, they're right across the street. But right now, they're in the same side of the terminal, enclosed, fully air conditioned with comfortable seats. And we invite those of you who are coming to to meet your family and friends to please feel free to come in. Gipang pwesto na sabdaan ang mga carts palibot sa carousel aron mas convenient alang sa mga pasahero. Samtang duna na say komportableng lactation station alang sa breastfeeding mothers ug gipalapdan na ang International Departure Waiting Lounge nga maka-accommodate na karon og duha ka flights. Duna na say dugang nga aero bridge nga operational aron di na kinahanglang musakay og bus o mulakaw ang mga pasahero padung sa eroplano. Samtang gibalhin na sa International Departure Area
kontrolya ang loading ug unloading sa mga yellow jeepneys aron di maghuot sa pagsud gawa sa mga white taxis. Gipaybaw sab sa airport management nga kanunay na ang ilang mga panagtigom aron pangandaman ng airport security ug reception sa mga dignitaries nga mga butini sa Sugbo alang sa Asia Pacific Economic Cooperation kun APEC Summit karong tuiga. Andrea Patenia, News 5. Nakuryentehan ang usa ka tigtaor ug billboard dihang nabaghiran niini ang live wire duol sa iyang tauran unta sa maong advertising material sa may Salinas Drive. King Perez, Suginlimi. Nangapaslot ang panit ining lalaki human makuryentehi ganihang pasado alas 11 sa buntag samtang nagtaod og tarpaulin dinhi sa may Salinas Drive, Barangay Lahog, Dakbayan sa Sugbo. Nagkagidlay kini dihang ginaog sa mga rescuer sa Aerof ug nagisi ang iyang sinina. Tataw nga naglisod siya ginhawa. Gilang biktima nga si Jason Caballes, nagtrabaho sa Alcordo Advertising. Duha ka buto ang nadunggan sa mga nakabantay dihang nakuryentehan si Caballes. Nakadagan ang duha niya ka mga kauban nga naara sa luwas nga kahimtang. Dool sa linya sa kuryente ang tauranan ng taog tarpaulin. Pagbarog niya niya maghihikap ang buwan, hikap niya ang high tension. Kaduha, pag ikaduha, gilabay na siya. Matod sa responding officer sa Aerof nga likayan unta sa mga tigtaod og tarpaulin ang skin contact dul sa mga linya sa kuryente. Lakip na niini ang pagsulob og saktong sanina og protective gears. Kanang kuan siguro, bilis na magtanaos kurinti. Ang ilang kurinti nga naay lutayin na ba? Doon sa ilang kitauran. Was sila magtanaos silang safety. King Perez, News 5. Nimenos ang traffic accident sa SRP. Human gipatuman ang 30 kilometers per hour nga speed limit sa SRP. Himun usab nga mga traffic enforcers sa Sitom ang mga sakop sa DPWH. Suginlimi, Andrea Patenya. Giklaro sa Sitom nga wa pagipatuman ang pagdili sa pagpaagi sa mga motorsiklo sa SRP. Bato ni Joy Tumulak, gitun-an pa sa mayor ang himuon nga kausaban ug wa pa siya hatagi og go signal sa implementasyon niini. Pampat sa mga opisyales sa Sitom ngadto sa mga motorcycle drivers nga aron di madayon ang pagban nila dinhi sa South Road Properties, mosunod lang gyud sila sa maximum speed limit ug musubay niining rightmost lane sa daan nga gidesignate alang kanila. Kung ang motorcycle driver mo observe lang siya sa proper nga lugar ug asa sa dapita, kay ang motorcycle is naagi na siya sa kinadaplinan. In every highway naagi na siya sa kinadaplinan. Ang problema man gud, doon ay mga motor nga moagi sa lane, sa fast lane. Samtang gipaybaw ni Tumulak nga epektibo ang pagpatuman sa 30 kilometers per hour nga maximum speed limit sa SRP. Kaniadto, di mo menos sa 7 ka traffic incidents ang matala sa SRP matag simana. Sukad nga giimplementar ang speed limit ni atong Biyernes sa hapon hangtod sa pagkutlo ning report, usa pa lang ka traffic incident ang nahitabo sa SRP ni atong Lunes. Why speed guns ang mga traffic enforcers ug magpatrolya lang usa sila sa SRP sa gikusgon nga dagan nga 30 to 40 kilometers per hour ug bantayan kadtong mo-overtake nila. Igora silang mamuyag sa pagkakaroon apan sa muabot nga mga adlaw, panakpo na gyud nila kadtong mga mo-overspeed. Moabot unya ta ana nga punto, no? Ang amo lang gi kuan kining gi-implement ang maximum tolerance ana. Maximum tolerance. And then once gani nga moabot na gid sa punto, o doon na instructions amo nang buhaton. Pero diha na to instructions sa mayor nga mo conduct naming operation, pero amo lang gihapon inaton og maayo. No? So moabot lang niya moabot niya ang time nga yes dakop na gyud. Nagpatabang na sab sila sa City Council alang sa purchase sa speed guns ug sa pag-umulog ordinansa batok sa overspeeding sa SRP. Sa laing bahin, gipaubos sa taga-Sitom og seminar ang mga district engineers sa Department of Public Works and Highways kun DPWH aron mahimong deputized traffic agents. Kadtong mga makahuman sa 4-day training nga way absent, mahimo nang makapanakop og traffic violators sud sa dakbayan sa Sugbo sugod sunod semana. Matud pa, dako kayog tabang ang mga taga-DPWH sa traffic enforcers, hilabi na sa mga dapit diin sila ipang deploy alang sa mga roadworks. Ma-assign man gud sila sa mga projects. Tingali kanang during sa kanang mutrabaho na sa mga proyekto, and then ay mga badlungon ng mga kaskasero baron, they can police.
makadakop sila sa violation baron na kung walay mo sila dili sa mga traffic pwede na sila mudakop within Cebu City lang. Andrea Patenia, News 5. Governor Junjun Davide nagtinguha nga mahilot na ang kasungian sa mga sakop sa konseho sa dakbayan sa Talisay ug sa mayor niini. Jinky Bargio, Sugin Limi. Midangop ang mga sakop sa konseho sa siyudad sa Talisay kang Gobernador Junjun Davide, Vice Governor Agnes Magpali ug Bukal Gigi Sanchez aron ipaabot ang ilang bersyon kabahin sa paglaslas nila sa gipangayo nga annual budget sa ilang mayor nga si Johnny V. De Los Reyes. Gikan sa 1 billion proposed budget, 539 million pesos ra ang ilang giaprubahan. Gipasabot sa Vice Mayor nga dako ra kaayo ang intelligence fund sa mayor gawas pa sa nang hinubra nga job order employees niini. Nga amog yung drastically kanang reduce, and for us it is way much better than a reenacted budget. Kaya ang reenacted budget wala man yun. Sa miaging semana, unang nakigtagbo si Mayor JVR ug anak ini nga si John R. Kang Sanchez. Gipasalig sa mga sakop sa Hunta Probinsyal nga patas ang ilang pagtratar sa isyu sa Talisay. Sama ni Sanchez ug Magpale, nang hinaot si Davide nga unta mahilot ra ang kasungian sa executive ug legislative body sa syudad sa Talisay. Kami po as chairman sa LPD sa province, I'd like na ma-reconcile sila na whatever the issues between them, ma-resolve yun. Jinky Bargio, News 5. 3 milyones pesos nga kantidad sa mga ambulansya ang gipang-apod-apod nga to sa 7 ka mga local government units sa lalawigan sa Subo agig pagpaligon sa programa sa Kapitolyo sa paghatod og health services sa matag barangay. Ang lungsod sa Aluginsan, Badian, Cordova, Consolacion, Pinamungahan, Sugod ug Dakbayan sa Toledo mo'y nakadawat og tagsa-tagsa ka mga ambulansya. Buot ni Governor Junjun Davide nga magbaton og ambulansya ang mga bukirang barangay alang sa mas paspas nga paghatod sa mga pasyente ngadto sa Tambalanan. Memorandum of agreement. Ihatag yun, and then sila na yung maintain yun. Ang pinga lang. Gipahigayon kaganinang pasado alas 10 sa buntag ang usa ka ocular inspection ug site visit sa dakong luna sa SM Seaside City sa may South Road Properties nga mao'y tukuran sa The Arena nga posibleng mao'y himuong venue sa FIBA World Cup 2019. Usa ka team sa FIBA World Committee ang milibot sa 4 ka hektaryang luna din mahimutang ang 25,000 square meters nga basketball court. Walay kasiguruhan kung pasado ba ang Sugbo isip host sa FIBA World Cup kay nagdumili sa pagpa-interview ang mga FIBA World officials. Matod pa sa usa ka local official nga escort sa mga langyaw nga taga FIBA nga dili pwedeng mangutana kalabot sa hosting. Ang mga FIBA officials igo lang gipakita sa manager sa SM sa sketch plan ug design sa basketball court apan way bisan usa kanila ang miluwat og komentaryo. Kaukato ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay gilang kutob sa balita. Aksyon!